Sa atong unang pagbasa, nindot kayo ang plano ni Hari David. Ingon siya, "Gapuyo man ko aning palasyo, unya ang Ginoo naa ra mas tolda. Maghimo kog dakong balay para sa Ginoo." Ang propeta nga si Nathan nakadayeg kaayo sa plano ni Hari David. Nya ningon siya, "Sige, mahal nga hari, himua na kay kanindot anang imong plano para gud nas Ginoo." Pero pag pananghid ni Nathan sa Ginoo, ngutana siya sakto ba kay ang kanang propeta mo, sige man pananghid sa Ginoo, giingnan des Ginoo, "Adtoa na si David. Ingna siya nga ako'y gasigig luwas niya, ako'y naghatag niyag tanang kaayuhan. Ako say magplano kanus asa ko puyo, kanus atukoron akong templo. Niya di ko gusto nga siya motukod akong templo. Magpili ko sa iyang mga anak sa sunod nga magtukod og templo." Amo to, wa gyud madayon ang templo panahon ni David. Si Maria sad dinhi sa atong ebanghelyo, miingon pod siya, "Unsaon man pagkahimo niini nga wa man ko hilabtig laki?" Nindot sa atong pangutanaha. Nangonsulta siya. Una ko moingong yes, pasabta usa ko. Pero sa Diyos nun nga pagpasabot. Murabag ni open si Maria ba nga pasabta lang ko, tagay kong explanation nga kana bang makumbinser ko sa Diyos nun nga pagsabot. Ang opposite ni ini, kining pagsigig pangonsultas Ginoo, paminaw sa Ginoo, kining atong batasan nga muhimo dayon ta og personal analysis base sa atong sitwasyon, base sa atong pangandoy. Ug maunay makaguba sa planos Ginoo. Munay initial nga plano ni David sa iyang gusto. Ang kang Maria ang gusto sa Ginoo. Kamo, unsa may inyo? Sa inyong pag-ampo ba, kanang mag-ampo mo, unsa may inyong gibasihan, ang imong gusto o ang gusto sa Ginoo? Ang gusto sa Ginoo. Daghan kay mag-text nako karon oy. Napay word nga "Let us storm heaven with prayers." I need or we need to storm heaven with prayers. Nga maayo unta ang akong mama nga 95 anyos sa iyang sakit. Angayan pa bago ng ayuhon? Angayan. Pero og imong storm ang heaven para lang maayo na, basig ang imo nang gusto, mo'y imong gustong mahitabo, di na ang gusto sa Ginoo. No, mas may patingalig ingon, "Help me storm heaven in order to explain to me unsay gusto sa Ginoo in this particular situation. Kining maong panghitabo, tabangi taon ko ninyo nga makasabot ko unsay gusto sa Ginoo nganong siga naman kay nigmata ang akong anak laki. Purti naman kusugang musuyop." Ana ba? Dili kay mo ingon ka nga "Storm heaven with prayers nga muhunong na untag suyop ning akong anak." Basig imo ra nang gusto. Sawan. Tubaga kuno ko ninyo, kinsa din kuan lang, response lang nang isang kamot ba. Kinsa man ninyo dinhi karon ang kusog kaing mosunod sa gustos Ginoo? Okay. Tas kamot. Kana bang ang gusto gyud Ginoo mo imong gipangita kanunay? Gitaas ang kamot. Ha? Bisan choir? Wa. Uy, panganaog mo diha na mo panganta. Bisan liktor, wa. Ay, panghubua ka ng inyong mga bilo diha. Ay. Diri ni isa, wa mo kumutanaw. Wa sad. Mao na. Sige, ako lang mong pasayloon, no? Pasayloon ta mo. Pero akong pangutagaan ta mong second chance. Tagaan ta mong second chance, ha? Unsa man gyud inyong gusto? Ang gusto sa Ginoo o ang inyong gusto mo'y matuman? Ah, kinsa may mutuman sa gusto sa Ginoo, taas sa kamot. Second chance na ni. Alang choir. Uy, og magdungan tarog kamatay na, doon na usa diri. Nakaron, nganong hadlok man tas gustos Ginoo? Nganong di man ta mo isas kamot aron pagmaton? Iba makos na siyang unahona, ningon mamoron, unyag mo isa ko, nganlan kong bakakon, kay di ra ba ko katuman? Di na lang ko mamaka ko, magpakatotoo ko. Very good. Very good. Nga di giday ka gustong mutuman sa gustos Ginoo. And you will go to hell. Oh, ang tanang wa mo isa, kandidato na mos impierno. Lagi. Nga naman, tungod kay matod pa ni Kristo, kinsa raman ang mahiusa kanako, kinsa raman ang makaadto sa akong Amahan, dili ang tanan nga nagtawag "Ginoo, Ginoo" makaadto. Kung dili, kadto ra gyung maminaw og magtuman sa pulong sa akong Amahan or sa gusto sa akong Amahan. Ala, patay na mo diya. Di gani mo mausab, bisag mo simba pa mo ugma, kandidato na gyud mo sa impyerno. Kadto dito sa taas, kandidato na tong patyunon. Ano man, padung naman to sa langit. Ako, magampo lang sa ko ninyo, nga dugay pa mo mamatay. No? Kay, wa para ba gyud mo mahigugmas gustos Ginoo? Karon, unsa may kalainan kung matuman ang gustos tao? Si David galisod og katuog kay gasige siya gunahuna nga ako gyung buhatag balay ang Ginoo. Galisod siya tuog, nahasol siya. Ngana. Ang gustos tao makahatag na tog stress. Sa dihang si Maria misunod sa gustos Ginoo, wa na siya mahadlok, nawa ang iyang kahadlok, nawa ang iyang kahasol, og relax kay siyang niingon, "Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong." So ang gustos Ginoo nga kita relax og malipayon. Kining atong gusto maghatag natog stress og kaguol. Panang gusto jud ka ang imong anak mulampos sa iyang pag-eskwela. Nya sige mangyog kahagbong, di ka anak maguol. Ang gusto ra ba nimo masuma cum laude gyud, sige maghagbong. Niyang sabay sunod imong mahitabo, magsige kag pangasaba sa imong anak, ikaw wa gyud kay igabaws. Purting dagkuan nimong baon sa eskwelahan, unya mao ra ni hagbong. Ana. Unsa man? Okay na ninyo? Kung ang gusto nimo ang imong bana di na gyud musugal, ana patay gyud ka diya. Magsige ra gyud nag-abot imong kilay kay musugal man gyud na, ipusta pa ka ana. "Pustaanay ta bayo, iguli na ako sa amo, yaw-yaw ta akong asawa, pustaanay ta." Ingon sa akong asawa, "Sige, ako di mo yaw-yaw, ka ako yaw-yaw." Sugalan mo eh. Igabot ito, yaw-yaw. Eh, bayad bi, yaw-yaw sa animal ay ana. Oh, na. Oh, mahasol ka eh. Pero kang imong gusto, mingon ka, "Lord, ug unsa may imong gusto aning akong bana or nining akong anak, matuman." Nya mahungong din Ginoo, hagbong na sana karon. Ah, sige Lord, matuman ang imong pagbuot. Ngano man, Lord, nga magsige man ni siya kahagbong? Ana. Pangutan na sad. Nganong sige man ni siya kahagbong? Nya moingon dayon ang Ginoo, ang liwat biya na nimo sa una dahil hinumdum ka hagbong sa ka sa una. Sakto dito, Lord, nung siya, ikaw karon demanding kay ka pero sa una dali biya sa kang mahagbong. Oh, nagay liwat-liwat ra sa na usahay, no? Ana. Di isa to pa ma-relax na ka, liwat man din nako. Ana. Sus, kay ang imong anak perti man kusugag yon nga kuyog-kuyog anang iyang uyab nya mubo pa jud kay short. Nya bisag unsaon nimong badlong magtuman man Dios gusto, ayaw pagsig badlong, ingna, "Lord, unsa may imong pagbuot nganong namubo man ni king short sa akong anak? Mukabyon ra bag mais abaga siyang uyab." Angkas anang motor nga way rehistro. Aron inig uli, inighunong sa motor des dool sa inyo isa niya na gi-door to door pa gyud ah. Ana. Ya, "Lord, unsa may imong kabubuton?" Siya, ako ra na siyang gipapauli. Pero wa na, tinughangay na na dito. "Ah, sige Lord, matuman ang imong pagbuot." Di, relax kay ka. Ana. Pagbuot na sa Ginoo day, dili oy moingon ang Ginoo nimo, ang imong anak natintal. Huyang ang imong anak. Hinumdum niya ang imong anak huyang. Siya, "Nganong nahuyang man na, Lord?" Siya, "Wa pa baya mo'y kasal sa dihang imo nang gimabdos?" Siya, "Liwat day kong Maria, Lord." Siya, "Wa oy, kay gitukhang man sad ka." Pasabot pa napasa di ay, napasa di ay dito si imong anak. O di makasabot na ka sa panghitabo. Diya bitang kausa nga nakuan na hagbong ko sa rating namo sa among trabaho usa ka tuig, gi kuan ba, gi hagbong ko ba ang akong rating, gihimong average nya. Year pa gyud to nga tuig nga maoy pagka-paralyze sa akong maguwang laki nya, akong papa paralyzed ng daan nya, ako'y breadwinner nya. Kay gihagbong man ko sa rating, matod pa didto sa akong manager, dili ka qualified nga i-promote at least one year, dili ka makadawat og mga special nga mga benefits for one year. Di porte na kong kuana, guula, hila kog maayo, pero ang akong performance excellent. Doon na lang ginahitabo sa among opisina nga ako maoy nadatugan. Ana, nga kung dito na nila buhaton, ang tibuok nga branch kuno mao kuno'y i-penalize nya, ako lay gidatugan. Ah, ana, hilak ko paghuman ngari kog Santo Rosario didto ko sa cross, hilak, kanang adoration ba, sikog hilak didto nako, kanus ako nang inahanglag kwarta, gihagbong na noon ko nimo, di pa ba igo nga wa ko'y kolekta-kolektag overtime, di ko bayarag overtime nya, karon hagbong pagyud nya, ang akong maguwang mao pagyud pagka-paralyze, duha na kabuk akong paralyzed nya, mahagbong pagyud ko nga nagkinahanglan kog ipapalit tambal, galisod naman kay ko karon. Ako nang gisubay-subay sa Ginoo nako, grabeha sad nimo eh, sikog tutok ba nya, mura masag na musulti sa akong kasing-kasing, piyong nga ra na imong mata, gasigala ng mata nimo diha na. Auto nga akong gipiyong, piyong ko from sig aga sa akong luha nya, paminaw nako, init kay akong agtang kani, maghilak ta, init to kay niya. Nya ingon dayon ko, "Nganong imo man ning gibuhat?" Suko gyud ko, "Nganong imo man ning gibuhat? Grabe na sad kayo kayo." Nya ang ni flash sa akong unahuna, si Kristo nga gilansang sa cross. Ako yung nakita nga mura siyang naglihok-lihok ba, kanang naningkamot og kanang bitang stretch ang lawas nya, gaagas ang tanang dugo. Ako masang ma-feel nga gituan ko sa dugo diri, init-init gud nako, ano ning natuan man ko, samot kog hilak. Nya ingon ning Ginoo, "Gusto ka ingon ani akong ihatag nimo?" Nako, ayaw lang sad, lain sad na ilansang ko nimo sa cross. Siya, "Kani ba yang akong giantos para biya ni maluwas mong tanan? Di biya ko angayan nga iantos nya ikaw karon, gamay ra kay nang imo." Mao na siya gitawag og salvific suffering, gipaantos ka aron ang imong mga kaubang uban dili magantos, may lang nang ikay magantos para nila. Pagkadungog nako anang maong diri sa akong kasing-kasing ko, hala, nindota good Lord, salvific suffering. Ah, pagbalik ng ngadto sa akong opisina, aga taghoy-taghoy na ko eh, salvific suffering. Ah, nako. Mo na kutob kasakit karon akong maagian, salvific suffering. Ah, ana. Sino kanang salvific suffering? Makaluwas nga pag-antos. Dili sayon ang gibuhat ni Maria nga pag-ingon, "Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong." Paantuson ba siya to? Paantuson eh. Kamo, moingon mo inigingos pari nga dawaton ba nimo imong bana? Inigingon nimo, "O padre," hangtod biya nas kamatayon. Saman, mga asawa, naka-appreciate pa mo ron atong inyong pagsaa dito simbahan nga dawaton ako, padre? Eh, na-appreciate pa mo? Ganahan pa mo mo usab ato? Sige, ug naa rong inyong bana, lingia siya. Ingna, dawaton gyud tika. Sige. Ready? Mga asawa. Ang di mo lingi, mamatay. Kung naa ang imong bana. Ah, sige. Ingna, ready? Ingna, dawaton gyud tika. Sige, ready, go. Na, wa man mulingi mga asawa. Kamo diyan, nag-ingon mo. Ah, mayo man na diay. Nya unsay gisulti sa imong bana pag ingon nimo dawaton gyud tika? Ako lang moingon siya, pikat nimo diya. Dawaton nya sigihan ta nimo giyaw-yaw, mura na kag akong inahan. Na, sa una sweet kay kanako, karon mura na kag inahan. Ah, sige, kamo na sa mga bana. Eh. Mga bana, ug naa rong inyong asawa diya, gilingi ako no, ing na sukad sa una day gidawat gid tika. Eh, ready ha? Ready? Go. Ah. Mga bana. Ah, kamo diyang nagtanaw sa online, naman na ron yung bana diya, nato inyong asawa, basing naglungag na ron. Ing na sukad pa gyud sa una day gidawat gid tika. Sige. Di ba moingon ang imong asawa, patyon tanuong kang buhanga. Dawat diya nga, lain mo na imong gidawat dito. Sige lang mo ditong inom, lain may dawaton nimo, ang tagay man. Kusog kay ka, kulok-kulok-kulok yan. So, ang pagdawat di ay gakinahanglan gyud og pagantos. Nya ang pagantos maunay bendisyonan sa Ginoo aron mahimong kalipay. Muna ningon ang anghel, "Ayaw kahadlok, Maria, paglipay. Kay gikahimutan ka sa Dios." Unsa may kahimutan sa Dios nato? Kung andam tang mudawat siyang kabubuton bisag naa pay pagantos. Ug ang kabubuton sa Ginoo kanunay gid na nga naay mag-unang pagantos. Mao to pag human akog hilak, pag uli na kos branch, wa na, malipayo na kay kustanan. Nakahibaw ang akong suod kayo didto sod sa opisina, nihilak siya, nganong gibuhat mo na dong? Nako, ayaw lag kabalaka day, salvific suffering. So, unsa man ang salvific suffering? Nako, wa ko kahibaw. Basta salvific suffering. Wa man ko kahibaw ana. Didto naman ko theology ga explain nga kada day lusok sa dugo ni Kristo mao day makaluwas sa tibuok kalibutan. Pero kitang tanan bisan pa kunog pabahaon ang tanan natong dugo, di kaluwas bisag usa ka kalag. Pero ang matag lusok sa dugo ni Kristo, luwas ang tibuok kalibutan. Mao na ang iyang salvific suffering. Ana. Oy, ang resulta di ay mapari di ay ko. Mao di ti resulta. Ah, karon, unsa may nahitabo? Wa na eh. Wa na'y suffering. Sige na lang offering. Ah. Wa na sa pagkamangitag suffering. Tanawa karong sunod. Ang di mo offer, maimpirno man yun. Na, andam na na mga kahon niya. Nya, kamura ba, wa ra ba mo'y offering, awa mo'y salvific suffering. Di ba tayo, ayaw lang mo patugatugag offer, basta di mo ganahan. Ang importante, ang Ginoo mo'y mulipay nato, ang kalipay ni Maria gikan sa Ginoo. Mo na nga ang tong tubag sa Salmo, sa gito atong tubag. Ito bang gikanta ni Esther ba? Oy, wa naman kay bao. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kanang tao nga mukanta, malipayo na. Nga iya kunong kantahon ang kaayos Ginoo. Nga naman, unsa may kaayos Ginoo? Nga ang atong pag-antos bayra niya og dako kayong kalipay o grasya. Apan ang atong kalipay bayra niya og silot nga dako kaayo. Kanang magsikag pangitag kalipay dinis kalibutan, silutan ka. Pero ang nagsigig pangitag pagantos alang sa uban, amo maginay pagantos para sa uban, mahimo sad kang malipayon Diyos nun nga kalipay. Hala, kadtong gustong Diyos nung kalipay, manindog ta.